Hello, maayong adlaw. Kini si Ate Ay. Maghatag na sad kaninyo sa tips. Yes, or secret unsaon ning divisibility rules for 2, 5, and 10. Pero before taana, unsa ba gid ning divisibility? Ang but ipasabot aning divisibility gikan ni sa word nga divisible or divide. Divide. So divisible ang usa ka number kung ma-divide sa laing number nga walay remainder o sobra. Kung way sobra, pwede siya divisible. Example, kaning 10. Ang 10 is divisible by 2, by 5, ug 10. Kay nga naman, kay ang 10 ma-divide sa 2, ma-divide sa 5, ma-divide sa 10 nga walay sobra. So, ang pasabot nga ang 10 divisible by 2, by 5, by 10. Another example is also 30. Ang 30 pwede ma-divide sa 3, pwede ma-divide sa 5, pwede ma-divide sa 6, pwede ma-divide sa 2, pwede pud ma-divide sa 10 nga walay sobra. So, muna ipasabot sa divisible. So, dito ta karon sa unsaon na to pagkabalo nga ang usa ka numero divisible by 2 nga pwede ma-divide sa 2 nga walay remainder. Okay. Na. Divisible by 2 siya kung ang number even. Ano ba even? Kana bang ma-divide sa 2 nga walay sobra? Kung sa inato pa nga inistorya kana itong Lunis Pares. Pares siya. Na i-partner ang mga numero. Mo nang even. Pero na i-shortcut ani para sa yun ra siya sabton. Saman ang numero divisible by 2 kung ang katapusang number, katapusang digit 0, 2, 4, 6, and 8. Mao na siya. Mao nang ma-divisible by 2. So, example, kani nga number, dagko, kani nga number, balag, dagko, pag, bisan pag usa ka kilometro ang number, kay ang tanawon kaniramang tumoy. Tanawa ang tumoy. 0, 2, 6, og 8. So, bahala pa diag ang dinhi 35,792. Bahala diag odd ni siya. Odd man yung 3579. Pero kay ang tumoy kay even man. So meaning, kani nga tibok numero, even. Kay ang katapusan nga numero, 0, 2, 8 man, og 6. Klaro na? So, utrohon ha. Kung ang number divisible by 2, kung ang katapusang numero is 0, 2, 4, 6, and 8. Klaro ba? Klaro ba? Mga mami? Okay. O mga kabataan. Let us try daw ni. Gamay na lang gud nga sinigaay sa mata. Okay. Let us try this exercises. Okay. Ipakita sa ako ang smile. What's this? Happy face. Kung ang number divisible by 2. Sad face kung dili divisible by 2. Ready na ba mga mamshi, mga kabataan? Let us see. Okay? Unsa may inyong face? Sad or happy? Okay, it's a sad face. Kay dili siya divisible by 2. Kay 9 man ang tumoy. Next, balihon. Tapos mga scratch siya gito niya kung gigamit. Unsa man na, sad or happy? Okay, it's a happy face. Very good. Siya naka-answer. Next. Okay. Unsa na? It's a happy face. Kay 0 ang tumoy. Diba? Diri pod kay 6 ang tumoy. Ang katapusan nga numero. Next!
Unsa ka na? Okay, it's a sad face because it's not divisible by 2. Because the last digit, 1. It's not even. Okay, next. Let us try. Manata sa 2, ato ta sa 5. Kalusa mata makaingon nga ang number divisible by 5. Correct ka. Kung ma-divide siya sa 5. Kana may pilosopo nga answer. Kung ma-divide siya sa 5, meaning divisible by 5. Mag-divide pa dahil ka. Talaga pag-shortcut. Kung ang last digit sa numero 0 o 5. Kuha. Kung ang katapusan daw nga numero 0 o 5. Example, 40. Ang katapusan 0. So, divisible by 5. Ma-divide sa 5. 55. Ang katapusan is 5. So, ma-divide sa 5. Divisible by 5. Next, siya kay 0 gihapon, ma-divide sa 5. Bisan pagsuwaya ninyo, ma-divide na sa 5. Next, this one, 31,445. So, kay ang katapusan is 5. So, is divisible by 5. Nasabtan? Let us see. Okay, same instruction. Happy and sad face. Show me your happy face. If you think, ay, Bisaya. Kung inyong huna-huna, ma-divide siya sa 5 or divisible by 5. Ano to? Happy face kung ma-divide sa 5 or divisible by 5 and sad face kung dili siya divisible by 5. Let us see. Sama na. Okay. So, answer. Sad. Kaya ang katapusan nga number is 2. Next. Sama na. Happy. Kaya ang katapusan nga number is 5. Next. Unsa na. Sad face. Kaya ang katapusan is 3. So, sayaw na ganing election. Ay, kaya ang tumoy na magyatong bantayan. And then, next. 2,000. Unsa man na. It is sad. Oh, happy face. Kay 0 ang katapusan. Next. Ang 10. Kung saan man tama sayod nga ang number divisible by 10. Kasayon. Kung ang last digit 0, maragi timanan. Ang 5 kay duha ang timanan. 0 o 5. Ang 10 kay 0. Sus ka sayon ay. Sample 90, 0 ang tumoy. 52,670, 0 gihapon ang tumoy. Next is 890, 0 gihapon ang tumoy. So it is divisible by 10. Pwede ma-divide sa 10. Klaro na. Okay, let us see. Happy face lang gihapon og sad face. Kana. Ang say answer. Of course, sad face kay 2 ang tumoy. Bahalag yang abay, 0. Next. Sad face gihapon. Kay 5 ang tumoy. Next. 2020. Year 2020. Unsa man na siya? Divisible by 10. Nga naman. Kay 0 ang tumoy. So, happy face. And then, 1,001. Sad. 1 man ang tumoy. Nasabta na ba? Okay. Nasabta na ba ang leksyon? Kanus ata makaingon nga ang number divisible by 2, divisible by 5, divisible by 10. Tugon na ako ha, summarize na ako. Divisible by 2 siya kung ang last digit is even. Kung saan yung even, nag-ends with 0, 2, 4, 6, and 8. Divisible by 5 if the last digit is 0 and 5. Dayon, 10. If the last digit is 0. Nasabta na. Okay. Tanaw na to ni karon na. Naku ipaansiran sa inyo. Okay. This one. Ay, sapaw na lang na to diya.
Pasensya na mo kay local ra gid ni siya akong gagamiton nga local ra gid na akong mga materials. Mas may ni kay madali. Okay. Okay, pero happy ko nga mubuhat ani. Check using divisibility rules. Say yes or no. Mayroon mo yes, no. Okay, ready? This one. Is 1,940 divisible by 2? Unsay answer? Is it divisible by 2? Yes or no? Yes. Correct. Next. Is 1,040 again divisible by 5? Yes or no? Yes. Kaya ang tumoy 0. Diri divisible by 2 kay ang ends niya 0, 2, 4, 6, and 8. Karon, is it divisible by 10? Yes again, kay ang iyang end 0. Nasabta na. Okay, how about this one? Dungagan na to usa. 2, 4, 6, 5. Okay. Is it divisible by 2? Uy, baka ko manang gichikan. Dapat yes man day ng answer. So, it is yes. Saan pagsulat sa yes? Anak eh. Yes. Pero ipasyagit ko man sa inyo, di ba? Yes. And yes. Okay, naman na niya akong W. And then here, yes na ha? Basta yun naman mo yes o no. Is 2,465 divisible by 2? No. Is it divisible by 5? Yes. Is it divisible by 10? No. Kinsay na 100. Pati si mami na 100. Nasabdan ba ni mami sa mga bata? Kung wala ninyo nasabdan, kulang pagid kayo, pwede mo mag-message ako. I-message niyo ang YouTube or sa Facebook. Okay. Ihatag na ako ang akong Facebook account para pwede sa ta mag-chat. Diba? Okay. So, mauna na karong adlaw sa sunod na pod ng mga video. Maybe 369 divisible by 3, 6, and 9. So, nasabtan pa, tanan, na ipangutana, kung wala, isulat. Tagai ko sa inyong feedback kung nasabtan o wala. Kung wala nasabtan, tagai ko feedback. Kung nasabtan, mas maayo nga tagaan ko pero para maingganyo ko. Na ako'y, what do they call man? Na ako'y power. Ganahan kay ko nga maghimo pa sa sunod na video kay ang feeling ba nga nakatabang di ko. Okay? So, maura to karong adlaw og kinis inyong tita ate. Tita ay moingon kaninyo nga I love math. Thank you and good day.